Paangkon ba nimo ang tubig nga anaa sa pagkulingon nimong yuta? Kadalitan og dunay mukaos og tubig nga nasakop sa imuhang yuta. Pwede ba kang maingon nga ako ani yuta, Brad? Ayaw pagkaos dinhi? Pwede ba ka na? Sumapa sa Article 3, Article 4, o Article 5 sa ato ang Water Code of the Philippines. Tanan nga tubig nga muagas, mudagayday, ug mutubod sa imuhang yuta, bisan pa kung kanang imuhang yuta titulado yun na, bisan pa og wa nay makalalis nga imuha ng yuta, kanang tubiga iya sa gobyerno. Dili ka na pwedeng ihikaw ngadto sa publiko. Estado mao tag-iya na. Dili na pwede nimong panagiyahon tungod lang kay naa sa imong yuta. Ipamahin na nimo ngadto sa publiko. Dili ka pwedeng maginaw ana. Kay kanang tubig sa gikaingon na nga naa sa imong yuta, iya kana sa gobyerno o para sa publiko. Paangkon ba nimo ang tubig